salamat. Gamay na lang yung antos nako. Maani na jud ni ako ang kahumayan. Uy, sana Sus all. may ganin ako sa kahumayan. Di mi magutman kay kuwa lang ni. Sus, pas mong bitok. Lab! Asa naman po niya kung bana, oy? Lab! Uy! Usa man ka diha nagtuko man ka! Ako ko diri nagpagawas kasi kung gibati sa magkala. Dali sa diribi! Dali sa ba? Dili kay usaman si ko ni yoyo mo dira. Nalipay ko pagdako kay atong ng kahumayan. Nakita na yun. Ay, kung sabi anihon? Sumbuan. Kasubuan. Dili na to alang-alang. Mutabang kag ani. Ang natural. Kaya mutabang ani ya. Tapos dino jud kayo ko nati kahumayan, nati kuha ganita gutman. Oh. So kuha ani mo dala kag sukan dire, mo kuha kag kanon ari. Aw kani. Dili pa na kanon. Dili pa ni kanon, galingon ba di? Pagaling pa na. Unsa tawo ka na pagalingon pa? Unsa may galingon? Galing. Turn around. Ipalit. Apasi galingon. Oh. Apasi. Dili ta mag-inarte. Dapat ato ning mutabang ta kay bugas sinigurado na ni. Sudan na lay kuwang. So ano kuwang? Lipa-lipay kayo? Oh. Abi sabi. Nindot jud kayo na diri dapita no. Labi na kanino lugar ha, bukid nya. Oh. Kay mga humay. Oh. Kasi may katuo nga kuan, pero nindot diri kay kusog ang signal 5G. 5G ang signal. Kuan ra kasi makaihi na po karon. May signal ka ng ang chismis dare pag-abot ito, naabot tayo.